May, salamat kay May. Love you. Love you, May. Salamat. Anong magagawa? Laging napitulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit di sinasadya. Pinuto mo na saya tuwing kasama ka. Kilig-kilig-kilig, kilig-kilig-kilig, kilig-kilig-kilig. Ooh, oh, kilig-kilig-kilig, kilig-kilig-kilig. Ayo. Pwede magkano sir, dali ang balay ni Sir Jonah? Si Sir Jonah. Ikaw si Sir Jonard, sir? Soriano? Okay. Dugay na ni babuyan? Ay, dagando. Dugay na ni babuyan ni mo, sir? Ulang. Ulang. Okay, naami dari kay nagpa-canvas lagi itong among boss ba nga nalagi daw mo babuyan about sa feeds ba. Amo tikuhaan og supply sir. Pilmiko man ko. Pilmiko sa pagadian. Oo, katong dapit sa Gisano. Oo. Okay, paano mi sa opisina? Pabisita lagi inyo ang baboy. And then, Dayon, na siya gipa hatag nga form dali sir kung mukuha pa daw pa sa iya og kanang mga utang ba loan na feeds. butang loan abo na di sa ko. Dili ka. Napamukoy kan ko dito ko ana. Oh, okay. Actually, about sa loan or one credit. Dili Sa ka. kuha. Di ka ganahan og inana. Pati obligas. Okay, gipa-bisita lagi mi sa imong babuyan kay Actually, akong mag-offer mi og ano. Actually, akong babuyan gamay pa man ako. Pila pa ni ka magbabayan man andre sir? Tulo ka tangkal, isa ka anay, yung mga pito, 14. Ato sa lilihan sila. Kaon sila. Tambok ng baboy sir no? Wow! Ko ni. Oo. Lito. Kay na kay anay. Kaya ni. isa, wala ko na, 5 months na. Okay sir. Okay ra sir kanang nalami papirmahan nga pamatuod nga naganhimi dari ba? Wala man tayo kayo na, okay ra. Wala naman. Ikaw, nakalista mo yung mga pangalan dito niya, nai-address na ba? Ang gipanhim dari sa Asa piling isa? ko. Permit ko. Oh, Okay. kumukan ng mga loan. Oo. Kaya na ako. Kung kuan. Lagi. Pero ba hindi ma-change mo ang ano sir? Nope. At kaya niya na God, kung mag-loan ka o credit, kaya pa man ako finance God. At least, gamay pa man ni God. Kaya yung limbong kayo ba. Tugod pa man ba? Level 1 pa ko. Napa ko sa level 1. Pero nga lang ko sir kay refer na gusto niyo mo credit mo mo at least na may record kay naman mo record. So, kayo mo. Surprise! Happy birthday! Sir, what is it? What is it? Happy birthday, sir! Surprise for you, sir. Happy birthday po. Birthday day ni mo ron. So it's a prank na prank. Ginong ka na mo, ani. Okay. Happy birthday, sir. Happy na ka, sir? Sige kayo. Nagdahom ka na yung maabot ni Nanay Ron? Ayaw ko gadaw. Kaya actually God. Iyaw, manok God. Iyaw niya. Sir. Nailitsyon. Gusto mo na. Wala ko balaw na. Gusto mo na. Birthday pala edad ni mo ron? 31. 31. So yan, 30,000. Wow, sana all. Sa prank day. It's a prank day, sir. It's a prank, sir, ha? Pasensya na. Ikaw na pinasuguan. May kamoni, ma'am, no? Daw. Oh, dito ta. Hey! Balik po. Ay, sir, okay na mo. Dayon mo dito. Na-prank, dyan ang kaning. Hindi ko kalibutan niya.
Happy birthday, sir! Palakpakan naman natin. Okay. O, lingkod ng sa kadyot. Dari, sir, o. Malasang. Alright, so it's a prank di ay. So anyway, sir, magpalaila sa amin. So pasensya na prank yun si sir. Kaya hindi yung kanang pinumiko me. Well anyway, surprise di ay delivery para sa mga sir na like special person nga gusto ka i-greet today of happy birthday! Balakpakan nato! Sir, happy na ka, sir? Wala man. Wala. Okay, sir. So, happy birthday. Kamala na kagising hatag gani. Pinakamahal ako. Sure ba? Bisag na ilaing hatag ni mo ni ha? Ilain ako. Pinakamahal ako. Ah, wala ilain ang pinakamahal daw. Sana all ni mo, sir. Ay, sana all na yung pinakamahal. But anyway, napos siya yung special letter nga gipadala sa mga karon, sir. Bisag na siya dari. Ako ang pasahon ha. Drama-drama sa tagkadjad na ni. Paminaw. To Daddy Junior. Pilig ko diha. Happy birthday, D. And happy Father's Day. Salamat kayo sa imong kabuutan o pagka-responsable nga pagkaamahan sa atong mga anak. Padayon sa imong pagkabuutan o pagkapalanggaon na amahan. Usara jud ako mawish sa imuha di. Tagaan kag maayong panglawas kanunay ug taas pa nga kinabuhi para makatiman sa atong baboy. Este anak di ay. Ampo lang ta kanunay sa Ginoo di para tagaan pata og grasya matag adlaw. God bless. Happy birthday day. We love you so much and we are so proud of you. Cheers! Nagmamahal imohang pinakagwapa o mapalanggaon niya asawa. Tapos pakpakan! Alright, so happy birthday, wow! Sweet naman! Sana all! Sana all na lang kita ni. Ma'am, gusto na kayo kasulti personal, ma'am? I love you din. Unya na lang. Thank you. Okay, so well anyway, happy birthday, sir. Wait lang, atong kantahan po si sir. Happy birthday. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time, tas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, sir. Sir, gusto mo may kasulti sa mga asawa. May naghatag ng surprise sa mga kawan. Grabe yun, bro. Speaker. Una-una, iyaw ko kapat ka manok. Litson manok, bro. Guman. Nani, litson? Guman. Hello. Napa dyan another surprise ya, ate. Bukid na ako. Sinisitan pa. May, salamat kay May. Love you. Love you, May. Salamat. First time ako na yan eh. Salamat kayo. Kung may kanan, wala na dali. Bro, silag. Salamat, Japon. Menari may ugma, menari may ugma. Salamat. Salamat May. Kaya yung tukuran. Salamat kayo, nag-input ang pagbuhat or deliver. Thank you. Shout out sa Everything surprises po. Everything Surprise. Thank you kayo ninyo. Shout out ako sa gusto nyo sa magpa-surprise niya o magpan Everything Surprise Pagadian City. Thank you. God bless us all.
Alright, kay salamat sir. Napa-shoutout pag me sa everything na. Kay salamat sa inyo ha. Once again, happy birthday. Nasay ko magrabe kalipay niyo karon. Kinighimo lang nito mag-special kay kasi masawa. Wala kay sir. Dili lang gusto niya ngayon. Ani lang kung dili napag yung extra special nga delivery karon. Especially ka rin booking na sa mga karon. Happy birthday sir. Everything surprises. Pakpakan ko si sir. Okay, thank you po. Ma'am, thank you kay mama. Thank you po. Thank you.